The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Blessed is the man who does not walk in the counsel of the wicked, or stand in the way of sinners, or sit in the seat of mockers. But his delight is in the law of the Lord, and on his law he meditates day and night. He is like a tree planted by the streams of water, which yields its fruit in season, and whose leaf does not wither. Whatever he does prospers. Not so the wicked. They are like chaff that the wind blows away. Therefore the wicked will not stand in the judgment, nor sinners in the assembly of the righteous. For the Lord watches over the way of the righteous, but the way of the wicked will perish. Do not boast about tomorrow, for you do not know what a day may bring forth. Life is a vapor that appears for a little time and then vanishes away. Job 1:21 said, "Naked came I out of my mother's womb, and naked shall I return thither. The Lord gave, and the Lord hath taken away. Blessed be the name of the Lord." Psalm 39:4, "Lord, make me to know my end, and what is the measure of my days." One life for Christ is all I have. One life for Him so dear. One life for doing all I can with every passing year. It's not how long you live that counts, but how you live. He who has my word, let him speak my word faithfully. Speak, for your servant hears. The Lord on high is mightier than the mighty waves of the sea. As the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways. Sa dili pa kita magapadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios ni ining adlaw. Now, magandam tas tong kaugalingon. For our study of the Word of God, we will spend a few moments in silent prayer, using this time for the preparation of our intake of the Word of God. And this preparation, kini atong pagpandam, involves the rebound technique when necessary. Now, this is the option of the believer priest. Of course, we already understand that apart from the filling of the Holy Spirit, it is impossible to learn or to use Bible doctrine. And therefore, we have the privilege and the honor ni ining adlaw in preparing ourselves for the time of our Bible study. Apanalang kanimo higala nga wala pa'y kaluwasan. Ang isyo nga imong giatubang dili ang pagkumpisal sa imong mga sala, kundi pagtuo, pagdawat kang Ginoong Jesucristo ingon nga imong personal nga manluluwas. Acts 16:31 says, "Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved." Busa sa hilom, magamputa. Let us pray. Ama namo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo nas tanan sa imong pagdala kanamo, pagtapok kanamo usab nining adlaw, dinhining among pagtuon sa imong balang pulong. Imo man kining giandam sa kaniadtong wala pang tanan, ug ang imong mga pulong may among pagatutukan aron kami makakat-on, makapupo sa mga pagtulunan nga sarang namong makatunan o matuuhan
aron magamit kini sa among adlaw ng panginabuhi. Uban ni kami ning adlaw Dios sa among pagpadayon sa pagtuon sa among pulong tangtang nga mga babag nga ni sa among una aron kami makapunting lamang sa imong igatudlo kanamo ning adlaw. Og sa tumang pagpaubos amo kining dawaton og kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Mayong adlaw kaninyong tanan mga suki, mga higala, mga igsoon diyan ni Kristo, niyan sa kita katapok og askil pa kita sa atong panglawas og lantip nga atong pangisip og akong gipanginaot nga nakas may panglawas usap og nga pasalamatan nato ang Dios nga iya siya kitang gilugwayan sa itong kinabuhi, gipabuhi pa kita, nagaginhawa pa kita. Kinigumikan lamang sa iyang gugma, kaluoy, kortesiya o grasya. Dili kita takos nini. Musa, karon padayon kita sa atong hilisgutan. Now, yesterday, naghisgot kita bahin sa kamahinungdanon sa pagtubo espirituhanon, spiritual maturity. Ato gining ganunay gyud atong gidubutan kini aron tinuod na gini klaro giha sa imong panumduman. So, as we advance and mature spiritually, unsaon nato pag-advance? Pinagis pagtuon sa pulong sa Dios sa adlaw pagi. We function with the faithless life. And of course, with the divine viewpoint lifestyle. Now, akong giingon kagahapon nga niya nang higayon na we start to become dangerous. Why? Nga namang na dangerous naman ta. Tungod kay ang divine truth, ang kamatuoran sa Dios nagasugod na magtuyok-tuyok diha sa atong panimot nga it's beginning to circulate in the stream of our consciousness. At the same time, functioning with the post-salvation epistemological rehabilitation. Now, ingon nga mga nag-anam og tubo nga mga Kristiyanon, we reach the point of spiritual adulthood. So, maalinggato na kita o dali natang makamatikod of the various spiritual assets nga gisangkap sa Dios kanato, sama pananglit sa mga balaod o pulisa, rules of the Royal Family Honor Code. O agig review na may napo nga itong ibang hisugutan. Now, ang una niining what I mean is the rules of the Royal Family Honor Code nga mao kini ang itong gabayan nga sulundon o sundunon nato ingon nga mga Kristiyanon. Ang una nini is live and let live. Ang buot pasabot pagkinabuhi og tuguti ang uban nga magakinabuhi usab. Respect the privacy of the royal priesthood. Tahura ang ilang ingnon ta kaugalingong privacy. Okay? According to Romans 14:7 and 8. Ikaduha, love all people with impersonal love. Higugmaa ang tanang sakop sa kaliwatan sa tao, ang imong isig katao, higugma ang imong isig katao, pinaagi sa ginganlan natog impersonal love. Kung nahibaw na magkaunsa buti pasabot sa impersonal love. Ang buti pasabot nining impersonal love, mao nga ikaw, you are free from any sin, mental, lingual, or overt sins. Wa kay gihambin diha sa imong kalag. So you are free from any sins. So mao na nga ginganlan nato impersonal love. Ikatulo, recognize that all believers, ang tanang mga magtutuo, na ay common objective nga which is spiritual maturity. That is our common objective, common goal. Okay? Ikaupat,
build integrity and do not distort morality. Tukura ang integrity, ang imong pagkakasaligan, ug ayaw kanang dauta ang bahin sa moralidad. Number 5, ayaw pag-assume, never assume that production is a means of divine blessing. Dili. Ang imong pagtubo mao kanay tutuki. Okay? Dili ang imong imong mga binuhatan. Dili. Never assume that production is a means of divine blessing. Number 6, depend totally sa pagkakasaligan sa Diyos. Integrity of God. Number 7, remember, hinumdumi, ang honor code alang lamang sa tanang mga magtotoo. It's only for believers. Number 8, more, duga o ingnon ta, mas daghan ang gikinahanglan sa mga ligon, okay, kaysa mga maluyhon. In other words, in English, more now is demanded of the strong than the weak. Unyang ikasiyam, orient to authority. Orient. Kanang ipahiluna imong kaugalingon. Anara imong kaugalingon sa pagtahod o mga otoridad, legitimate authority. And then number 10, reciprocate the opportunity of hearing doctrine being taught. Basli, buta-sabot, reciprocate ang kahigayunan sa pagpaminaw sa pulong sa Dios nga gitudlo. Kaya mao kini ang napo. Okay. Paminaw. Ang Royal Family Honor Code giingon kini nga is a must. Labing mahinungdanon kini, bililhon kini alang sa matag Kristohanon nga iyang sundon in order to live the unique spiritual life. In other words, kung wa kay pagsunod, kung wa kay pagsunod ni iningingan lang itong Royal Family Honor Code, nga mao'y must magyuna, labing gikinahanglan, dili ka makakinabuhi sa maong atong gi-describe nga unique spiritual life. Di ba ang atong topic, the dynamic spiritual life of believers? Mao man kini nga atong giduputan karon nga unsay description ining dynamic spiritual life. It is adventurous, supernatural, mabulukon, kulbahinam, thrilling, unique, sophisticated, fantastic, fabulous life kini. Suway lang yun. Managingon ni Pablo, Apostol Pablo, suway. O magkakasuway, wa pa magkakatagamtam yun yana. Makita ni mo yun. Kaya prubahan na ni Apostol Pablo, iyan ang nasinati ang unsa super grace, ultra super grace. Mao man atong tumong ba? Mao na nga unsa may post nga atong paghisgot dinhi kun wa pagyutay goal watay tumong nga gitutukan. We are looking forward to that. So therefore, ayaw na ni kalimti. The Royal Family Honor Code is a must for every believer to follow. Aron sa ingon niya na iyang makinabuhi kining unique spiritual life. O diya pa, get this, right thinking, right motivation, right action, kining tanan, nagaagad lamang sa pulong sa Dios nga naa na diha sa ilang mga kalag. What I mean, mga magtotoo. And, diya pa, on the feeling of the Holy Spirit, nga mao ang mentor ang atong magtutudlo. Ang Espiritu Santo ra ang magtutudlo sa kamatuoran. Okay? So, right thinking, right motivation, right action. Husto nga pangunahuna,
husto nga kadasig ug husto nga pangbuhat kini nagaagad lamang sa pulong sa Dios nga naa na diha sa kalag sa magtotoo ubanan sa pagpuno sa Espiritu Santo kaniya. Hinumdumi nga ang Espiritu Santo maoray bugtong magtutudlo sa kamaturan. The sole mentor and teacher of truth. Therefore, nothing must distract us or prevent us from learning doctrine. And we must do nothing that would hinder others in their intake of the Word of God. Wala. Kinahanglang wa gyud makabalda kanato, way makapugong kanato sa pagtuon sa pulong sa Dios, o wa gyud angay buhaton sa pagbalda usab sa uban sa ilang pagtuon sa pulong sa Dios. Mao nay pagsunod niining nag-unang Royal Family Honor Code. Ang rule nini nga live and let live. Kay tahura ang privacy of the royal priesthood. Kana sa Roma 14:7 ug 8. By the way, ang honor code gidibuho kini, gidesign aron nga ang tanang mga magtotoo kan makalihok, padayon sa pagsibog ngadto sa unahan, makaabanti, so that all believers can move from spiritual infancy to spiritual maturity. Gikan sa ilang pagkabata nga mga Kristohanon, kay tulo man to ka klaseng unsa, tulo ka ang man ang spiritual level. Okay? I mean 3 levels of spiritual growth. Ang una, baby believer. Bata ka pang masuso. Okay? Tuon sa pulong sa Dios aron ikaw magutubo. Ang imong sa kalag patuboon. Sa imong pagtuon sa pulong sa Dios, magtubo ka na, mag-aabot ka na niya ng ikaduhang ang mao ang adolescent believer. Og ayaw hunong, padayon gihapon sa imong pagtuon sa pulong sa Dios hangtod makaabot ka na sa imong tumong di epitome, ang kintumyan, mao na ang summit, kinatumyan sa imong goal nga maong spiritual maturity. Unsa toy description sa spiritual maturity, kanang maong ang you are now declared unsa an invisible hero, you are a victor, you are a winner believer, you now have the capacity for life. Okay? O kay na magkakatako sa pagkinabuhi, katako sa paghigugma, kanang imo nang maymaya ang Dios. That's the time that you glorify God. O unsa, ang Dios sa iyang pagtanaw, pinagi siyang hustisya, buan ka na siyang panalangin, ipadahili dito sa unsa, tubo sa grasya, grace pipeline. Okay? Ipadahili ka na ngadto sa pagkamatarong sa Dios nga gisulob diha kanimo. Niadtong higayon nga imong gidawat sa Ginoong Hesukristo ingon nga imong personal nga manluluwas. Nakasabot ka ba nining padayag na to, hayag nini, pagpatinaw kanimo? Ang Dios mububo sa iyang panalangin na naman kay capacity, na naman kay katakos. Para itong bata, huwag po may capacity ang bata nga mo enjoy, o imo taga kwarta, hindi pa na siya mo enjoy niya na. Tingali mo enjoy lang siya, iyang gisi-gisi-on. Huwag man siya capacity. Apan ang anaan na nakakabot na capacity na nakatakos, then mo enjoy na siya. Ang Diyos tanaw through His omniscience yung na siya capacity, so ako na ning ibubo. Iyan ang kanang ibubo pinagi sa grace pipeline, ipadahili kadtong maong panalangin ngadto sa pagkamatarong sa Dios. Ang pagkamatarong sa Dios mo ay target nini mga panalangin nga ipadahili sa Dios, o
ikaw nga gisuluban na niya ng pagkamatarong sa Dios, makaunsa, maka-enjoy, of course. See, di ka maka-enjoy ug wa pa ka niya ng pagkamatarong sa Dios nga gisulob diha nimo. Isulob lang nas tao nga nakadawat sa kaluwasan. Salvation is only faith alone in Christ alone. Kaya man gituuhan, gidawat si Ginoong Kristo ingon nga yung personal nga manuluwas, diha-diha. Suluban kanang tawhana nga luwas na, suluban sa pagkamatarong sa Dios. He is imputed God's perfect righteousness. So he is no longer declared as kanang judged or condemned, kundi namatarong na, justified na, righteous na. Dili na self-righteousness, kundi righteousness kana sa Dios nga gi-impute, gi-sulob diha nimo. O kanang maong perfect righteousness, dili na matangtang. Anhan na nimo hangtod. O imo na nang dadon dito sa eternidad. O mao kana. Okay, I hope na klaro nimo kana, no? Now, ang doktrina ra gyud pulong sa Dios mao ang tubag sa tanan natong mga suliran sa kinabuhi. But no one learns everything at once. Wala. Ako naman yung gisgutan last time. Di man niya, it takes time. It takes time. That's why we still struggle. We still struggle. Apan kini atong pag-struggle, unsa? Gaagad lamang sa grasya sa Dios. O tayo mahimo kung atong tinawhanon o kinaugalingon atong pagpaningkamot. Dili. Di ta ka paningkamot. Okay? Grasya ra ang atong agdon. Ang lihok ra sa Dios. So, akong balikon nga ang Bible doctrine, pulong sa Dios ra mao'y tubag sa tanan nato mga suliran sa kinabuhi. So, mao ni atong ibuhat. Nagtuon ta sa pulong sa Dios kay mao ni mga solusyon sa unsa sa mga suliran. Now, okay, flexibility. Di man nining flexibility ka na bang pagbawog, flexible, tugot, pagtugot in the non-essentials. Nato bang mga butang nga dili kaayo manungdanon, non-essentials. Kining giingon og flexibility in the non-essentials, kini nagkahulugan og pagtolerate, pagtugot, pagbawog. Okay? Toleration means live and let live. Mo na, imong gitugutan, imong girespetuhan ang uban nga nagakinabuhi. Now, we are going to learn God's Word pinaagi sa ministry sa Diyos Espiritu Santo, who is the only teacher of truth. Siya lagi ang bugtong magtutudlos kamatuoran. Pinaagi sa iyang paggamit sa pastor magtutudlo nga mao ang tigpamaba, the mouthpiece niya ng matang sa pagtudlo. Okay? Kaysa kung ang ginaingon nimo, nining kapanahonan sa simbahan, panahon sa simbahan, the age of the church, gitugahan sa Dios, gitugyanan sa Dios ang mga magtutuo nga gihatagan sa gasa, spiritual gift of pastor teacher. Spiritual gift na. Apan dili tanan mahatagan ini. See? Og kay mo kiniya atong ipaklaro nimo ang tanang mga magtutuo, tanan. Okay? All believers. Ang pasabot nako nga ang tanang tao nga midawat sa kaluwasan, mituo kang Kristo nga ilang manluluwas, niya na yung panahon na, at that moment of salvation, dungan ang paghatag sa Dios sa iyang spiritual gift niya na tawhana nga mao pay pagaluwas. Idungan og hatag.
Di pa ka makamatikod unsay gihatag sa Dios nga spiritual gift until og ikaw makakabot na sa spiritual maturity og nagaunsa. Well, those who are still advancing, hinay-hinay pagtubo, hinay-hinay po niyang kamatikod o pagkalinggat ang spiritual gift. You see? Anhan niya malinggati ang spiritual gift. Samtang siya nag-advance in his spiritual life. You see? In my case, wa ko makamatikod nining spiritual gift nga gihatag sa Dios until sa akong pagkanunay na gyud, persistent, consistent pagtuon sa puno sa Dios, dihan ako maalinggati gyud. Mamatik di, na madi ko'y kasa. See? So mao ka nang buti pasabot. You can only discern your spiritual gift that God has given you as you continue in your spiritual momentum. Apan kung wa kay pagtagas pulong sa Dios, negatibo ka, you're recalcitrant, you're lethargic, wa kay gana, wa kay gugma, wa kay kadasig, wa kay kanang panahon pagtuon sa pulong sa Dios, kay daghan man kag mga pasangil, then dili ka alinggat, dili ka makamatikod unsay spiritual gift nga gihatag sa Dios nimo. Dili. You see? Mao nagiingon ako nga it needs to persistently and consistently grow in the Word of God. Aging tuman sa mando sa Dios sa 2 Pedro 3:18, patuboon ang atong kalag. Grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. So, mao na nga ang pastor teacher mao kini ang gihatagan og katungod sa pagtudlo sa mga magtotoo. Okay? Kay siya man ang mouthpiece, igo ra siyang gigamit nga instrumento sa pagsangyaw sa maayong balita sa kaluwasan o sa pagtudlo sa kamatuoran. Now, of course, ang atong pagtuo lagi maugmad lamang as we continue listening, hearing the Word of God. Romans 10:17. Faith comes from hearing, and hearing by the Word of God. And so, from there, we learn the 7 declared wills of God. Nanundong ka ba sa 7 declared wills of God? Ang una niini, ang gipadayag nga kabubuton sa Dios mao nga ang tanang sakop sa kaliwatan sa tao, tanang katawhan maluwas. Ikaduha, human maluwas ang usa ka tawo, ang kabubuton sa Dios nga iyang gipadayag mao nga sila mabinalaan, sanctified. Pinagis pagtuon sa pulong sa Dios. Mao na how this is the process of being sanctified. Yeah? Unsa may binisayag sanctified, mabinalaan. Okay? Balaan means holy. So, mo na ng godliness, mo na ang Grigo nga pulong sa godliness, mo ng eusebia. Okay? Okay. So, mo na ikaduha, nga mabinalaan ang mga magtotoo. Ikatulo, it is God's declared will nga kadtong mga luwas ng mga tao kontrolahon o dumalahon sa Diyos Espiritu Santo. Ikaupat, it is God's declared will nga ang tanang mga magtotoo magmapasalamaton sa tanan. Give thanks in everything. Pasalamati na kay mga kanang pag-antos, pasalamat sa Diyos. Kaya nga dili kay nagpasalamat ka sa imong pag-antos, kundi nagpasalamat ka nga na kay pulong sa Dios nga imong magamit sa pagsagubang niya ng pag-antusa. Gusto? Na mauna, pasalamatan nimo ang Dios. Dios, salamat
nga na ako'y magamit pag-atubang nini. Kay kini pagsuway sa akong pagtuo diha kanimo. Lig-una ko, Dios. Mo na imong iampo ngadto sa Dios. Okay? So mo na ikaw pat ikalima, it is God's declared will nga ang tanang mga luwas, tanang mga magtutuo musalig sa Dios. Proverbs 3:5-6 ayo kalimti na. Trust in the Lord with all your heart and lean not, ayo pagsalig. Lean not on your own understanding. In all thy ways, acknowledge Him, and He shall direct your paths. Nana. Muna ikalima. Ikaw no, it is God's declared will nga ang tanang magtutuo muantos. Muna ika-unom. Pantuson neta. Apan duha ka klaseng pagantos, ha? Namnom ka? Unang matang sa pagantos nga panalangin. Ang ikaduha, pagantos nga disiplina. Okay? So, kining disiplina o panalangin, mag-aagad sa unsa, status sa atong kalag, spiritual life. Nag-agad. Kung kita napuno o mga human viewpoint, okay? Napuno human viewpoint, kaya wantay pulong sa Dios, then, kanang pagantusa, dili na panalangin, disiplina na. See? Disiplinahon man ta kay anak man ta sa Dios. Kita rang mga magtutuo, mga anak sa Dios, may disiplinahon sa Dios. Dili itong mga unbelievers. Ngano man? Nganong di naman sila disiplinahon? Mo ingon tingali, ay nila no? Dili na sila disiplinahon kay ngano? Kani sila hinukma na. They are judged. They are now condemned. So dili mauwa sila labot panimalay sa Dios kay di man sila anak sa Dios. Kasabot ka? Ang mga dili magtutuo, dili mga anak sa Dios. Why labot sila sa Dios? Kay in the first place, wa man nila dawatas Ginoong Jesucristo nga mauli paagi nga ikaw maluwas. Nansaw man na. Ila magisalikway. Now, timan ining bersikulo, no? Ning abot lang akong diri sa akong pangunahuna nga na ay sala nga dili na mapasaylo, na ay sala nga unpardonable. Okay, unsay gisulti diha sa Mateo 12:31 ngadto 32. Kini nagaingon sa in English. Wherefore I say unto you, all manner of sin and blasphemy shall be forgiven unto men. But the blasphemy against the Holy Spirit cannot be forgiven unto men. And so, whosoever speaketh against the Son of Man, it shall be forgiven him. But whosoever speaketh against the Holy Spirit, it shall not be forgiven him, neither in this world, neither in the world to come. Sa umana nato, anak. Di na mapasaylo. Kanibang pagsalikway ni mong Ginoong Kristo ingon nga manuluwas. Ngano man kaha? Ngano man gyud? Ibaw ka ngano? Sa pagsalikway ni mong Ginoong Kristo ingon nga imong manuluwas. Imong kanang giwakli. Imong gisalikway. Ang labihan kadakong gugma sa Dios diha nimo. You see? It took His only begotten Son to die for you. John 3:16, popular kaya ng bersikulo ha. God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth on Him shall not perish, but have eternal life. Na. John 3:36, he who believes in the Son, Jesus Christ, has life. Unsa man ang matang's life,
eternal life. Kinabuhing wala na katapusan. He who does not believe in the Son does not have life. Wa siya kinabuhi. But the wrath of God abides on him. Unsa man ang wrath of God? Kapungot sa Dios. Kanang wrath of God sa original, dili yun na kay wrath, kundi linaw sa kalayo. Impyerno. Mao na term sa kadaghanan. Mao na dangatan sa usa ka tawo nga nakadungog sa may balita sa kaluwasan, tumuo ka kang Ginoong Hesus, ikaw maluwas og iyang gisalikway, iyang giwakli kana mao ang iyang pag himog sala nga dili na mapasaylo. Unpardonable sin. Matthew 12:31-32. Isuwat na. Aron imong basahon og imong tun-an. Matthew 12:31-32. Unpardonable sin. Okay? So, mao kana nga itong ipadayag lang at tulad ng gisingit diha. Manilabot sa itong gisgutan. Napan gisingit na okay, may kalabutan man ining atong pangtukbil, mahitungod ining declared will of God. So, mao na nga niya pamanta si kaunom nga declared will of God, nga ang tanan untang mga Kristohanon adi kay unta nga gipadayag kining kamubuton sa Dios nga ang tanang mga Kristohanon muantos. See? Di ta kay kapos plano sa Dios lagi. Di ba? Ana na po ng pulo nga lagi. Okay. Dili ta kay kapo. God's plan, okay, kanang revolves around man's life. Ang pasabot, ang plano sa Dios, why makaiskapo niini? Okay? Kay kung ikaw musupil sa kabubuton sa Dios, naay hustisya sa Dios. Apan kung ikaw magmatinumanon, musunod, mo obey sa pulong sa Dios din, ang iyang gugma mao nang magpulipulig unsa atras o abante. Kung ikaw matinumanon, nagsunod, you are obeying God's kanang law, God's mandate, ang iyang gugma mo ay mo unsa mo abante dihan nimo. Apan kung ikaw mo supil, mo supak sa kabubuton sa Dios, sa iyang mando diya sa iyang pulong, din ang iyang hustisya mo abante, mo atras ang gugma, abante ang hustisya. Kasabot ka? Giato lang ang gipaklaro nimo. Kay mo bitaw nang si Satanas nga kaniadto Lucifer nanighawak siya sa pag-ingon sa Dios nga ikaw Lucifer, di na ka Lucifer, yawa ka na, ikaw na ang Satanas. Okay? Mao man ay Bisaya ang yawa. Apan Satanas mao ka na ang arch enemy sa Dios. Nga nasukad karon di na ka Lucifer. Pagngon ako ang imong kahayag. Kay Lucifer means unsa? Light bearer, light carrier. Pagngon ako ka na imong kahayag, dulom ka na, ngit-ngit ka na, ngiob ka na. Okay? So, you are the prince of darkness na. Karon si Satanas ka na, huwag na adto ka na sa impyerno. Adto na ka na ko idamog dito, kanang balibag dito. So, nanighawak ni si Satanas. Yung ana lang ng hitabuha nga, imo kong binuhat, imo bing binuhat niya, itambog lang kung imo dito sa linaw sa kalayo mong iyong impyerno. Mo ba na Diyos sa gugma? So, mo na nga, ang Diyos, miingon ang Diyos nga, okay, nangatarungan ka man, di sa ka na ko itambog, ako ang ipospone. Akong ipospone, pinagi sa pagbuhat na kustao. Mo na gibuhat ang tao. Gibuhat si Ish. Mo na original nga pulong sa niyatong unang laki. Okay? Nahimo lang siyang adan sa iyang pagkalaglag na. Ish. Mo na original nga pulong Ish. Mo to iyangan. So, gibuhat si Ish.
pinagi sa unsa? Pinagi sa abog. Okay? From dirt. Kitang tanang mga tao gikas dirt. Mao bitaw nang iyong man thou art, dust, and unto dust thou shalt return. Ikaw gibuhat pinagi sa unsa? Lapok. Kung adto lapok ka mo pauli. Na mao na nga gibuhat si Ish. Og aron sa pagpakita sa Dios ngadto ni Satanas nga siya dili lang kay gugma kundi hustisya. Unya kay may supil manghihapon ng kay diha naman mitungha na maghihimo man sa Dios ang babae nga si Isha og unsa gidid-an sila niyantong kahoy dito sa taliwa dito sa hardin sa Eden diin ang bunga niadto mao nga unsa pagdili nila kay kadto unsa mao toy kahoy sa pag-ila sa maayog dautan, the tree of the knowledge of good and evil. Yan ang adlaw ang mukaon mo mga tayo mo nalaglag sila, so giigihan sila sa Dios. Pahawa mo din sa hardin kay nakasupak mo nakasupil mo sa akong sugo. So nakita sa Satanas, Tinoo dihay nga hustisya pod siya. So gipakita sa Dios ngadto ni Satanas. So mao na ni nagsugod na ito ang angelic conflict, ang gubat nga espirituhanon, spiritual warfare, o kita na atas taliwa papiliun ta kampo bang Satanas o kampo ba sa Dios. Every moment of every day kita mohimog desisyon. So mao na lang akong gisingit na nga unom mangkadto nga declared will of God. Nga ang tanang mga magtotoo mo antos. So di mo magpili ka. Kung ikaw mo unsa mo sunod sa Dios, magmatinumanon sa iyang sugo, diyan unsa kanang pagantusa dili na disiplina kundi panalangin. Panalangin. Pagpalig-on, pagdugang sa imong pagtuo sa pagsalig sa Dios. Sabot ka. O kadtong sa laing matang sa pagantos sa diha nga ikaw nagnegatibo, way gana, way gugma, way kadasig, way kainit, wa kay panahon sa pagtuon sa pulong sa Dios. So blanko ang imong kalag sa pulong sa Dios. Poros sa iyong mga tawhanon, kalibutanon nga naa di naghanok di sa imong una-una o imong kinabuhi, pariharas mga di magtotoo, bisan tuod og luwas ka. Kasabot ka? You are a believer. Because salvation occurs just once. Once you believe, that's it. Luwas ka na. Now, ang sunod niya na, human ka maluwas, mamanid akong pangutan na, after salvation, what? Unsa na may buhaton ni human ka maluwas, naghanra ba mga Kristohano, di katubag niya na. Nganong di man katubag? Human sila lagi alamag sa pulong sa Dios. Naman ay dakong pangutan na, human ka maluwas, what's next? Unsa may buhaton ako sunod? Ating alim mo, yung itong uban nga, sige, lagsimba, sige, lagbuhat ng mayo, kini mo kanto. So, mga programa sa simbahan, dili binasihan ang pulong sa Dios. Mao na magtuon sa pulong sa Dios. This is critical, ingon nga mga Kristohanon. Kaya ang pagka-Kristohanon is a mental attitude, life. Dili ingon-ingon na. Dili ingon kayano ang Kristohanong panginabuhi. You see? I hope nakuha na nimo, natuhog na nimo ang unod nining atong ipangisgutan. Naghisgot kita nining dynamic spiritual life of believers. Na kung buot kang magkinabuhi, makatagamtam niini, mao ni. This is the process. This is God's grace provision. Nga ikaw unsa, makaamgo, unsa ka mahinungdanon ng pulong sa Dios sa atong kinabuhi. Dili ta makafunksyon ingon nga mga Kristohanon kung wa tay pulong sa Dios oy. Dili.
Dili mahimo. Kay nagtuon ta niini sama ra gud sa yon. Well, ordinaryo nga matang sa pagtuon nga magkakat-on ta. No, ikaw nga unsa ka may ranggo nimo, abogado ka ba, doktor ka ba, engineer ka ba, unsa? Di ba nagtuon man mo sa eskwelahan? Nagsugod mo sa unsa? O no, niya, ala, hangtod na human nimo yung kurso. O kadtong imong nakatunan sa pagtuon sa imong kurso, mo na imong i-aplikar sa imong unsa? In your field of endeavor. Basta, sa imong karira. Mao po ng Kristohanon. Human ka, maluwas, musugod ka sa uno, baby believer. We have to grow. And then kakabot as adolescent, mga adult. Allah, sigton, antod mo abot ta sa spiritual maturity. Mao na ang kinatumyan. Na mo graduate na ta. You see? Nakita ba nimo kanang puntuha? So mo kanang ikaunom. Balik na punta sa 7 declared wills of God. Wa pa na tumahuman. Niya pati si kaunom. God's declared will is that all saved persons suffer. So nakasabot na kag duha ka klaseng pagantos. Pagantos nga panalangin, kung ikaw sunod sa pulong sa Dios, nagatubo, o ang ikaduhang matang sa pagantos nga disiplina. Kana kung ikaw masupilon, kanang matinumanon o imong gusto, ikaw nag-agad na kasi imong gusto. See? So mo kana ang ikaw nom. Ikapito, okay, ang last nga declared will of God, nga ang tanang mga magtutuo unta mambungahon, be productive. Kining production duha pod ka klase. Human production, human good production, o divine good nga production. Naunsa man, what is human good? Unsa man ning human good? Well, i-define ito in English, anything and everything a believer does. A believer does human good ang atong isgutan, di ba? Human good is anything and everything a believer does outside of the plan of God. Ang sabot pasabot. Ang usa ka magtutuo-tuo magpuyo sa dapit nga may gahom ni Satanas. Nginganlan og cosmic dynaspheres. Duha na. Cosmic Dynasphere 1 o Cosmic Dynasphere 2. Ang Cosmic Dynasphere 1 mao na giingog arrogance complex. Okay? O ang Cosmic Dynasphere 2 mao ang hatred complex. So, ang usa ka magtuto, why doktrina, okay? Pareha na siya sa usa ka di magtuto. Tuwa man siya magpuyo sa dapit nga may gahom ni Satanas. So, ang iyang production, human good. Hala, buhat siya tanang maayo, hala, kinabutanan, hinimbahon, way kontra, unsa, maayuhon, manggihatagon, kanang talahuron, sa katilingban, kanang dili kintagod dautan, maayong tao. Apan kanang pagkamayo niya, human good. Dili madawat sa Dios. Kasabot ka ba? Kanang maayuhang tawhanon nga maayo, di madawat sa Dios. Mao na ginganlan sa pulong sa Dios, filthy rags. Trapo nga mahugaw. Tubangan sa Dios, ludon ang Dios. Niya ng tawhanong maayo. Now, I know, sa atong paghisgot ni uban kanino nagdungog, nagpaminaw ni mo sinta. Ha? Tawhanong maayo di madawat sa Dios? Grabe naman po. O tayo mahimo. God's word is dogmatic. You take it or leave it. Unsay isulti sa Dios, mauna. Di na
Bawong-bawong, di na na paling-paling, di na na mausab. Unsay isulti sa Diyos mauna. What God says, He means it. And what God means, He says it. What tayo mahimo? Mauna nga kini nga itong pagtuon sa Diyos, dili ni ingon-ingon. This is no holds barred na pagtuon sa Diyos. Naranin mo. It's a matter of choice. Imuha ang pagpili. Okay? Nawa man tayo pag saway nini o pagdaot sa uban dili. Ato lang giunsa. Tunan unsay gi sulti gi mando sa Dios sa iyang pulong. Maura na. Kasabot ka. So, mao kada tawhanong produksyon, tawhanong maayo, di madawat sa Dios. Filthy rags na, trapong mahugaw. Unya, ang ikaduhang matang sa produksyon, dili na tawhanon, kundi divine good production. Unsa man ni? Define it in English. Anything and everything a believer does inside the operational divine dynasphere. Kining operational divine dynasphere mo kanay residence, the right residence of all believers. Moro ni atong puloy-anan. Samtang niya patanining ikaduhang bahin sa plano sa Diyos ni ining atong panahon. We are believers in time. Ang Diyos mismo si Ginoong Kristo mibilin ni ini sa pag bungat gyung Ginoong Kristo dito sa samtang gilansang siya dito sa cross. Release gyud niya siyang kinabuhi. My God, into thy hands I commend my spirit, diha dungan siyang pagbilin sa maunang divine dynasphere nganhi kanatong mga magtutuo din sa panahon simbahan. Iyang gibilin. Mao na ni. Gibilin niya alang sa tanang mga magtutuo. Dili na prototype kang iyang Ginoong Kristo, prototype man tong iyang divine dynasphere. Karon nga this is the church age, panahon sa simbahan, kining maong divine dynasphere is already operational. Sabtagi na, operational divine dynasphere kining ato karon puloy-anan, our residence. Nga, ang laing nga nini, by the way, operational divine dynasphere, protocol plan of God, love complex, the Christian way of life. Mao ni ang mga synonym nga laingan o it is a mental attitude. Ayaw nang kalimti ha. It's a mental attitude life. Mao na akong malikon, ang Christian way of life is a mental attitude life. Mao ning atong gitunan sa pulong sa ang pulong sa Dios atong gitunan kay mao man kini ang mounsa musod sa atong hunahuna. Nya na sa atong alimpatakan sa atong mentality. Okay? Mao kini ang punto nga atong idadiha nimo nga duha ka klaseng production. Mao ni ikapito nga declared will of God. Now, yes, it is God's declared will that every person in the world be born again. How? Through faith alone in Christ alone. Ug ato ning ipadayon ugma. Ayaw kalimot sa pagsubay niini, pagsunod sa sumpay kay niya pa'y daghan kaayong mga punto nga itong paghisgutan. Tingali, iabot na kita sa rapture niini. Kaya wala na may undang ning atong Bible study. Na tingali magkurat ka. Wala na undang. Hangtod nga kuhaon na ta sa Dios. Kuhaon na ta, gikan niining walog sa mga luha. The valley of tears. Busa, kaninyong mga isig ka magtotoo, gidasig ka mo sa pulo sa Dios, gihagit ka mo, nga magapadayon ka mo sa pagsibog ngadto sa unahan. Keep on keeping on in your Christian life, which is the dynamic spiritual life of believers. Magampo ta. Balaan na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo sa dugang pang mga kamaturan nga mong gitudlo ka namo.
Hinaot nga kini masilsil o Dios sa among limpatakan ug dili na kini namo kalimtan, nga kini man lamang ang among mabawn inigikan namo gikan ini kalibutana ug makiguban kanimo, mao ra man kini ang among mada. Busa salamat o Dios sa imong grasyang nagalihok sa among kinabuhi. Dili kami takos nini o Dios, but you have been so faithful to us. You have ever been faithful and will always be faithful. Salamat o Dios sa imong pagkatinumanon gayud sa imong mga saan. Bani kami sa among pagpadayon sa among spiritual momentum ug nga imong panalanginan kining ministry, Vic Balbido Evangelistic Ministry o kining among Bible study through the YouTube. Kini imo maning pagsangkap kanamo aron kami maandam kanunay. Una pa kanimo kami kuhaagi kaniining kalibutan nga dumalan sa Satanas. Kung nga kami unta o Dios magpadayon gayud sa pagsibog sunahan hangtod makabot namo ang among common objective, which is spiritual maturity, paghimaya kanimo. Sa among pagbuwag karon, ilikay kami sa mga kabilinggan o Dios. Dada kami pagbalik dinhi aron kami makapadayon sa pagtuon sa imong balang pulong kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.